The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Ephesians 6:12 says, For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Ezekiel 28:12 says, Thus saith the Lord God, Thou sealest up the sum, full of wisdom, and perfect in beauty. Colossians 2:6-7. So then, just as you received the Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Amos 8:11 says, Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. John 3:3, Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. In Romans 1:16-17, the Word of God says, For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Verse 17, For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, The just shall live by faith. Matthew 9:37-38, The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. Galatians 6:9, And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. We should take note that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. 2 Timothy 4:2-4. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will take away their ears from the truth, and will turn aside to myths. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan nga itong paghimo o pagsusi sa atong tag-sa kakalag, kung napapakita mga sala, kay kini kung dili na ito isugit nito sa Dios, mahimo lamang babag
Ini nga itong pagabuhaton, pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, atong gamiton karon sama sa nandan ang prinsipyo sa 1 John 1:9 bahin sa pagsugid sa atong mga sala. God's word says if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kapanalang kanimo igalang wala pa'y kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilo, magandam tas itong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo sa makaunsa pa dinhining dapita karon sa tuyo nga kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios ning grasya nga naglihok sa among kinabuhi bisan pa kining among kinabuhi nga imong gilugwayan hangtod ni higayuna. Kini timailhan nga ang imong plano nagapadayon pa sa paglihok nganhi sa among kinabuhi. Salamat o Dios nining imong gihatag ka namong kay gayunan sa pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Nagaampo kami nga pinagis pagtudlo ka namo sa balaang Espiritu Santo, mahimong ta kining panalangin nining among pagtuon sa imong pulong. Salamat nining among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers, mga igsuon nato diha kang Kristo. Welcome na sa ni atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pa kita magadupot ni atong tunanan giuluhan og the Unfailing Love of God. Ang gugma sa Dios nga way pagkapakyas. Karon ang atong tutukan bahin sa Dios gihapon, of course, kay mao man ang atong uluhan nga iyang gugma nga wa gyud paglubad o way pagkapakyas. Mao nang atong tun-an gihapon kinsa ug unsa ang Dios. Unas tanan ato ragong tukion gamay agi og labas bahin sa balaang Trinidad, the Blessed Trinity. Now, kining maong pagtulunan, usa ka pagtulunan nga sa Kristyanismo nga dili kasagaran. Okay? Usa ka pagtulunan sa Kristyanismo nga dili kasagaran. Okay? Wa na laing tinuhan o relihiyon o sikta o filosofiya nga nagpasiugda og usa ka Dios o nagasangya usab nga anaay tulo nga mao ang Dios. Now kining dayag nga pagtulunan nga daw nagkasumpaki wa magpasabot nga adunay tulo ka Dios sa usa, kundili kanang mao nga usa ka Dios dunay tulo ka nagkalahi nga persona kinsa man nagsama nga way sinugdanan ug way kinutuban. Silang tulo na nag-iya ug madagsama nga gikinahanglang mga hiyas nila. Salmo 110:1, Juan 10:30. Now, ang matag sakop sa Dios nung kinaiya, ang Dios nga Amahan, Dios nga Anak, o Dios Espiritu Santo, managlahi nga persona, tagsa kanila na nag-iya o managsama o walay katapusang mga kinaiya o hiyas. Mateo 28:19. Ang Dios usara sa iyang kinaiya apan tulo sa persona. Sabtag yun na.
Now, ang matag persona sa Diyos nung kinaiya, attributes, adunay piho nga katuyuan alang sa walay katapusang kabubuton ug plano sa Dios. Ang balaang kasulatan nagpasumikad og nagkalahing mga buluhaton sa matag persona nga wala ambiti sa dungan sa ubang sako sa balang Trinidad. Ang amahan mao ang nagmugna og tigplano, ang tinubdan sa tanan. Ang anak mao'y gitugyanan nga mubuhat ug mutuman sa plano sa amahan. Ang Espiritu Santo mao ang tigpadayag, revealer, ug mao'y tighatag og gahom sa plano sa atong tagsatag sa kakinabuhi. Ang mga katin-awan sa pagtulunan bahin sa balaang Trinidad dili kini usa ka teolohiya nga malisod sabton. Aduna kini mga praktikal o mga mainungdanong katarungan alang sa matag magtutuo ni Ginoong Jesucristo. Aron iyang masabtan ug maayo kining mao nga doktrina. So, ablihig ng imong pangunahon nagmayo kay aron imo gyud ding matugkad kining atong pagtutok niini. Unsa man ugaling ang imong pagtan-aw bahin sa balang Trinidad, mao kanay magadeterminar sa imong pagsabot sa pagtulunan bahin ni Kristo. Christology sa Ingles, bahin sa persona o sa buhat ni Ginoong Jesucristo. Ang imong una bahin sa Espiritu Santo mao'y mag-aapektar sa imong pagtan-aw labot sa imong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Ang imong pagsimba ingon man ang imong espiritualong pagkinabuhi, matinuod lamang kini sila kung aduna kanian ng biblikal nga pagpananaw, biblical viewpoint labot sa balaang Trinidad. Tingali mahibong kag giun sa pagkaanaaman sa usa ka Dios nga sa samang higayon anaa siya'y tulo ka persona. Apan bisan pa niya na diha sila sa balang kasulatan imo kining masayran nga ingon niya na siya. Masabtan man ang tanan nga gipadayag may tungod sa iyang kaugalingon. Roma 1:19-20. Bisan pag tinuod nga siya usara sa usa ka panghuna-huna ug siya labaw pa sa usa sa lain usab nga panghuna-huna. Bisan tuod excuse me. Bisan tuod kanang limitado nimo nga panghuna-huna ug dili makasambot niadtong way kinutubang mga butang pinaagi sa ministeryo sa Espiritu Santo kinsa nagapadayag dihas balaang kasulatan imong masabtan ug imong madawat ang espirituhanong mga kamatuoran pinaagi sa pagtuo by faith. 1 Corinthians 2:10-12. Now, ang tao na nag-iya og tulo ka sistema o paagi sa tawanong pagpanabot, 3 categories of human perception nga mao kini mosunod. Una, pagpangatarungan. Ikaduha, empirisismo. Igbabati sa tao. Okay? O nga ikatulo, mao ang pagtuo, faith. Walay mahibaw ang tao nga wala niya makatuni pinagi sa usa o kombinasyon ning tulo ka gihisgutang mga paagi. Ang pagpangatarungan nagasalig sa kahanas sa pangatarungan
sa tuyo sa pagpahimutang og sumbanan sa pagkatinuod gawas pa sa awtoridad sa Dios ng pagpadayag. Ang empirisismo naman o igbabati sa tao mupahimutang sa katinuoran pinasikan sa pagpaniid o pagsinati sa iyang mga igbabati gawa sa unsang gipadayag sa Biblia. Ang empirisismo nagabase sa kahibalo sa unsay makita, unsay madungog, unsay masimutan, unsay matilawan, o mahikapan. Karon, ang igatulong paagi sa tuhanong pagpanabot mao ang pagtuo, faith. Okay? Maura kini paagi sa pagpanabot nga why merito, wa kini merito nga paagi sa tuhanong pagpanabot. Ang pagtuo god nagapahimutang og sumbanan sa pagkatinuod pinasikad sa awtoridad o pagkatinuod sa Dios o sa iyang gipangpadayag inay ang unsa mang tawhanong kahanas. Pinaagi lamang sa pagtuo nga ang tao makasabot sa mga way kinutubang kamatuoran nga espirituanon nga dili matugkad sa salabutas tao ug dili maggamitan sa gahom sa tawhanong pangatarungan o pinagis tawhanong mga pagbati. Segundo Corintios 5:8, Hebrehanon 11:1. Now, atong isigutan ang bahin sa kapanghimatuoran sa Biblia. Now, una sa tanan, ang pulong Trinidad dili kini makita sa balang kasulatan. Apan ang konsepto niini, the concept, makaplagan ta diha sa Biblia. Talagsara nato makita bisag usa lang kahilisgutas Biblia nga nagabatbat punto por punto sa ingnon tang makuti nga pagtulunan. Inay niini ang mga taong batid sa theology, nagahanay og mga prinsipyo sa bisag unsa nga nagunang doktrina pinaagig pagtandi og pagpasiglabot sa tanan nga may kalabutang hilisgutan sa Biblia. Angay mudawat ang magtutuo sa usa ka doktrinal nga kamatuoran nga kinutlo gikan sa daghanang mga hilisgutan sa balang kasulatan. Ingon sa iyang pagdawat sa usa ka prinsipyo sa Biblia nga direkta nga gilatid sa usa ka kinatibuk-ang kahulugan. Now, sa pagdagan sa katuigan, ang doktrina sa balang Trinidad gipaghanay usab pinagis paghiusa sa tanang mga hilisgutan sa Biblia nga may kalabutan sa Dios nga Amahan, Dios nga Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Now, kung kabahin sa kasaysayan when it comes to history, ang formal nga doktrina sa balang Trinidad nagsumikad kini sa nagasunod-sunod nga mga panagsumpaki nga nagpanghitabo sa sinugdanang simbahan. Okay? First Church. Okay? Ingon man sa mga konseho nga buot mo patinaw sa biblikal nga kapasikaran mahitungod. Una, ang paghiusa, pagkausa o paghiusa sa Dios sa tulo ka persona. Ikaduha, ang pagka-Dios ni Ginoong Jesucristo. Ikatulo, ang personalidad o pagka-Diyos sa Espiritu Santo. Now, gihimo ang mga konseho agi og tubag sa mga pagtulon ang supak sa mas gitawag og monarkianism og ang usa Arianismo. Now, ang konseho sa Nisya
tuig sa atong Ginoo 3:25 nagpamatuod nga ang Dios nga anak na nag-iya og susamang kinaiya sa Dios nga Amahan. Ang konseho sa Constantinople tuig sa atong Ginoo 3:81 nagpanghimatuod sa pagka-Dios sa Espiritu Santo. Sa musunod nga mga siglo, succeeding centuries, ang Trinidad nahimong teknikal nga pulong alang sa tulo ka persona sa balang Trinidad. Ang konsepto sa Trinidad lig-on nga gipahimutang sa daan ingon man sa bagong tugon. Ang Hebrewanong pulong alang sa Dios, Elohim, subras usa og nagalatid sa pagka ana ay labaw pa sa usa ka persona sa balang Trinidad. Ang pagpadayag sa Genesis 1:1 og si Elohim mibuhat sa mga langit ug sa yuta. Ang subras usa ka nagapamatuod nga silang tulo ka persona may bahin sa kabuhatan, sa creation. Ang Amahan mao'y nagmugna sa maong plano. Ang anak mao'y mituman sa kabuhatan o mao'y mihuman sa kabuhatan. Juan 1:1-3, Colosas 1:16, Hebrewanon 1:2, ug ang Espiritu Santo mao'y mipabag-o pag-usab sa kabuhatan. Genesis 1:2, human sa pagkalaglag ni Satanas gikan sa langit. Nadugang pagyud niana, dunay mga talamdan sa daang tugon nga tataw nga nagapadayag sa pagka subras usa ka balaang Trinidad. Okay? Duol Israel ang bupasabot, duol kanako og pamatia kini, sukan pagayod sa sinugdan, wala ako mag lipod-lipod. Mo ni ingon diha. Pagsulti kaninyo sa pagkaitabo nini dito na ako. Og karon ang Ginoong Dios, Yahweh, ang Amahan, naghantag kanako og gahom og nagasugo kanako. Nana sa Isaiah 48:16. Now, sa kinatibukan, ang daang pakigsaad nagagamit sa pulong Yahweh aron sa paghisgot bahin sa lamang ka sakop sa balang Trinidad. Ang Yahweh, GHWH, mao ang pagdubli sa verbo aron nga nagkahulugan og hingpit o bug-os nga pagkaanaa. Gitawag kini og tetragrammaton o upat ka mga litra. Ang Yahweh mao ang tukma nga ngalan sa Dios o Ginoo. Ang Yahweh giisip nga balaan o sagrado. Ugwa lituka kini sa mga relihiyosong Hudiyo. Atong gihubad ang Yahweh nga Jehovah o Yahweh. Ang kinatibuk-ang kahulugan sa usa ka hilisgutan nga naa sa balaang kasulatan mao'y nagapaila kung kinsa nga sakop sa balang Trinidad ang gihulagway sa tetragrammaton. Diha sa Isaias 64 versikulo 8, ang pulong Yahweh naghisgot sa Dios nga Amahan. O diha sa Isaias 11:2 naghisgot sa Dios nga Espiritu Santo. Hinoon, ang kasagarang gigamit sa pulong Yahweh, kini naghisgot sa Dios nga Anak, sanglit siya man ang makita nga persona sa balang Trinidad, the only visible member of the Trinity. Nanas Juan 6:46, cross-reference Juan 14:9-10, Isaias 6, cross-reference ngadto sa Juan 12:39-41.
daghan ang mga topic, topiko diha sa daang tugon nga nagapaligon sa pagpakita nga ginganlan og theophanies ni Yahweh og di Ginoong Jesucristo ngadto sa tao. Genesis 16, 7 ngadto 13, 18, 1 ngadto 33, o Genesis 32, 24 ngadto 32, Exodo 3:2, cross-reference mga buhat 7:30 ngadto 35, o etc. Now, sa matag karon og unya, ang pulong Yahweh nagasugyot og tulo ka persona sama sa naandan nga pagpanalangin. Okay? Panalanginan ug bantayan kamo sa Ginoo Yahweh, magmaluluyon ug magmahinatagon siya kaninyo, kahimutan kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. Números kapitulo 6 versikulo 24 ngadto 26. Now, ang ubang mga paghisgot sa daang tugon may tungod sa Balaang Trinidad, naglakip kini sa pulingalan. Ang pronoun sa Binisaya is pulingalan. Pronoun nga kita. We. Diin naghisgot ang Dios og daghan bahin kaniya. Genesis 3:22, Genesis 11:7, Isaías 6:8. Unya, miingon usab ang Dios, Elohim, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Busang ibuhat sa Dios ang tao, lalaki o babae, sama sa iyang dagway. Genesis 1:26, 27, gidugangan o italics. Now, ang maong panagtigom sa mga sakop sa Balaang Trinidad nga nahipatik sa Biblia, dalatid kiniagi og pagtino sa pagkaanay tulo ka personalidad ang Dios. Bisan tuod og ang maong mga panagtigom sa mga sakop sa Balaang Trinidad nagpakita nga gihimo nila ang paagi sa paghimo og desisyon. Wa kadto magpasabot nga ang Dios dili siguro sa iyang desisyon. Timan-an ta nga ang Dios nasayod sa tanang mahibaw-an ug ang iyang mga mando nagagikan sa iyang way kinutuban ug kaalam nga walay katapusan. Siya himamat nganhi kanato nga di nagahulagway siya sa iyang daw dili malarawan nga persona o plano pinagi sa atong tawhanon nga kasinatian ingon man sa matang sa pagpadayag nga atong sabtan. Ang iyang pinulungan nagapahiangay sa atong mga kinutubang katakos sa pagsabot ni atong mga butang nga way katapusan ug may hinungdan nga atong masabtan ang Dios unsay iyang gipadayag mahitungod kaniya o unsay iyang gilatid diha sa iyang Dios nung dikrito. Okay? Divine decrees. Okay, atong isgutan ang kinaiya sa Balaang Trinidad. First of all, samtang ang atong pagtuon karon nagapunting man sa Dios, ingon nga tulo ka persona, gikinahanglan nato ang pagsabot sa iyang persona. Muatubang gilayon kita og usa ka suliran, gikinahanglan ta ang usa ka pangbatid nga bokabularyo. Ang matag pulong kinahanglang mopahimutang kini og tukma nga kahulugan sa matag kinaiya sa Dios. Sa dihang kita mahanas na sa paggamit niini, kita makadaginot og libuan ka mga pulong sa pagpatinaw
ug ato na unyang ikapahimutang ang inunta tukuranan sa dugang pang mga bahin sa pagtulunan sa Biblia. Una ta makakabot una na ito makabot ang pagsabot sa konsepto sa balang Trinidad, sabton tauna ang pagkausa o pagkayusa sa balaang Diyos. Ang pagkayusa sa balang Trinidad, gihubad nga tulo ka persona nga nanag-iyag usa ka Diyos nung kinaiya. Nanay daghan kayong mga references diha. Now, ang kinaiya o essence in English, mao ang lintunganay nga pagkasiya o hiyas sa usa ka persona. Unsa man siyang pagkatao. Ang matag sakop sa balaang Dios nakigduyog sa pagsalmot sa susamang kinaiya. Susama nga pagkahalangdon ug susama nga himaya nga dayon. Ang mga kinaiya, attributes sa in English, mao'y lunsay nga mga hiyas nga nagalangkob sa kinaiya sa tao. Ang matag persona sa balaan nga Dios adunay managsama og daling mailang mga kinaiya. Kining naasoy nga Dios nung mga kinaiya, di nagyud mausab. Okay? They are unchangeable. Dili na usab kun sila mabuwag gikan sa Dios nun nga kinaiya sa kinatibukan. Ang tanang Dios nun nga mga kinaiya ana ay managsamang bili. Why usa ka kinaiya ang musapaw sa uban nga kinaiya? Wala. Ang tanan kanila nagalihok uban sa hingpit nga pagkatakdo o pagkatukma sa way pagkakompromiso sa iyahang kinaiya. Kining mao nga kinaiya sa Dios, mailan lamang pinagi sa pagkat-on o pagkasayod sa iyang mga hiyas o kinaiya. Ay nomdom ka ba mga kinaiya sa Dios? Okay, atong hisgutan. The 10 attributes na pulo ka mga kinaiya sa Dios. Ang una, okay, ang iyang pagkahingpit nga kabubuton. Itawag sa English og sovereignty. Ikaduha, ang iyang hingpit nga pagkamatarong. Sunod, hingpit nga hustisya. Sunod, hingpit nga gugma. Hingpit nga kinabuhing dayon. Sunod, pagkasayod sa tanan. Ang iyang pagkalabawang makagagahom. Ang iyang pagkanaa sa tanang dapit. Nga siya dili na mausab ug siya kamatuoran. Mao na ang kinaiya sa Dios. Pagkahingpit nga kabubuton atong isgutani. Now, kini agi man pud ni review ato naman igisgutan kaniadto apan kay ato manggi duputan karon bahin ining balang Trinidad din ato kining sublion aron di gyud na makalimtan sa atong alimpatakan atong kalag. Okay. Unas tanan, ang Dios mao'y labing taas nga magmamando. Pasabot kini nga ang Dios may bug-os nga awtoridad, bug-os nga kabubuton og katungod. Salmo 47:2, Salmo 93:1, Isaías 46:7. Ang makagagahom nga Dios mao ang labing hataas nga magmamando sa tibuok universo, ang hari sa langit ug sa yuta. Deuteronomio 4:39. Ang iyang pagkalabing hataas nga magmamando gipadayag diha sa iyang Dios nung dekrito, divine decree or decrees.
Kamahin sa unang persona sa balang Trinidad, Diyos nga Amahan, nagkanayon ang salmista, the psalmist, ikaw lamang o Yahweh ang labing gamhanan sa tibuok kalibutan. Salmo 83:18. Sa kaulahian, nagaingon kini, sa kaulahian, ang kabubuton sa Amahan, matuman ang iyang pagbuot, dinhi sa yuta, mayingon usab didto sa langit. Mateo 6:10. Kung bahin sa anak, nag-ingon ang Amahan, sa Sion, ang bungtod kong balaan, gipaymutang ko ang pinili kong hari. Salmo 2:6. Si Ginoong Jesucristo, ingon nga Dios ug tao, mipadayag usab sa iyang kaugalingong pagkahataas nga magmamando. Gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Mateo 28:18. Cross-reference Filipos 2:11 ug pinadayag 19:6. Well, bisan tuod kun si Satanas mao na ang magmamando dining kalibutan na, kay siya man ang diskumpiyado sa Dios ug iya nirebilde man siya. So karon mitugutan siya sa Dios pagdumaa dining kalibutan na. No, siya rin magmamando, taking over. Of course, God mo'y tag-iya ning tanan. Apan gitugutan lang kini si Satanas. Mika niya itong iyang pagpangatarungan. Okay? Ang kabubuton sa Ginoo mas gamhanan pa nga walay kinutuban. Musamot gayud ang atong pagsalig kung masayran ta nga si Jesucristo mao'y nagdumala sa kasaysayan. He controls the history. Ingon man sa dadangatan sa mga magtotoo. Our future. Salmo 33. Ingon nga labing hataas nga magmamando. Ang Espiritu Santo nagapang-apod-apod og mga gasa nga espirituhanon ngadtos matag tao mga magtotoo. Magtotoo lang suma sa iyang pagbuot. 1 Corinto 12:11. Now, mo ka na bahin sa kanang unang kinaiya sa Dios pagkahimpit niya nga kabubuton. Karon adto ta si kaduha, ang pagkamatarong, hingpit nga pagkamatarong, perfect righteousness. Una sa tanan, ang Dios hingpit nga pagkamatarong, hingpit nga maayo, walay sala, bahin sa pamatasan o sa pagkapersona. Salmo 25:8, Salmo 34:8, Salmo 86:5, Salmo 119:68, Lucas 18:19. Ang pagkamatarong sa Dios mao'y hingpit nga sumbanan sa iyang kinaiya. Ang tanan niyang panghuna-huna ug mga panlihok uyon sa iyang wise sayop nga pagkamatarong. Ang Amahan nagapahayag sa iyang kaugalingon nga pagkamatarong. Ang akong pagkamatarong mulungtad hangtod sa hangtod. Isaias 51:8 ug Lucas 18:19. Ug ang anak mipamatuod sa kahingpitan sa Amahan. Okay? Juan 17:28. Now, ato nang ipadayon ugma kay taas pa man ning atong gihisgutan ni ining bahin sa mga kinaiya sa Dios. His attributes, okay? Ato ning ipadayon ugma o gayo say pa ang pagsunod ni ini ugma. Atong isgutan bahin pagyud sa ikaduha nga kinaiya sa Dios. Magampo ta.
Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon sa among pagtuon sa imong pulong. Hinaot nga kini makalamdag panamog dugang bahin kanimo ug sa imong gugma ani kanamo. Nga dili gayud usab way pagkapakyas. Salamat o Dios nining tanan ning among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kayong tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.